Nanawagan karon og tabang sa nasudnong kagamhanan ang mayor sa lungsod sa Silago sa Southern Leyte nga usa sa labing apektado sa pagkusukuso sa bagyong Tino. Gikan sa Eastern Visayas, atong sayra ng dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, gipaubos na sa state of calamity ang lungsod sa Silago sa Southern Leyte province human kini gikuso-kuso ni bagyong Tino. Hulagway sa pagkagusbat ang musugat kanimo sa imong pagsud sa lungsod sa Silago sa Southern Leyte. Nangatumba nga tag-as og dagkong mga punuan sa kahoy, lakip na mga punuan sa lubi ug saging naluka sa kinapusurang bahin sa lungsod. Dayag usab ang nangaguba nga mga balay, mga atop nga giwaling samtang ang uban gilupad. Sa barangay Hingatungan nga usa sa grabeng apektado, hapitan ng mga panimay ang nagusbat. Matod sa mga mulupyo, ang bagyong Tino mo'y labing kusog nga bagyo nga ilang nasinati sukad masukad. Naapektuhan usab sila sa bagyong Yolanda ug Odette kaniadto. Apan mas grabe karon ang nasugatan nilang mga suliran sama sa supply sa tubig alang sa inadaw-adlaw nilang panginahanglan. Layo kuno ang ilang kausanan ug tubig. Arang kusuga, sir. Kuyang kusuga galit murag nag-andar. Murag lapas murag nagdum na makina sir nagda ang hangin. Kuyang kusuga galit, sir. Sa tanang bagyo sa sinta naman ko mahigit ang pangidaron. Karon mo dito may grabe. Kaya kusog man kayo ang hangin. Lisod kayo kaya may tubig. Kaya naman panghugas naman nato. Dari mo Kastillas, abang ibuhos kay kada ko andagan. Ako pinipikto sa pansit? Dako kayo. Ano man sir? Kay di naman taka korta ini, di na taka harvest ini. Kay kuan man. Sama na na perting dauta. Punuan sa lubi. Ako magtanong bag-o. Magtanong bago na, kanus apa na. Tipandugaya. Matud sa municipal government, sa pasiunang talaan, kapin sa 5,000 ka mga mulupyo ang apektado sa bagyo. Muabot sab sa 1,700 ka mga panimay sa maong lungsod ang naguba. Hangyo karon sa mayor nga tabangan sila sa nasudnong kagamhanan ug sa mga ahensya ug bisa na gani sa private sector alang sa panginahanglan sa mga apektado. Giangkon sa mayor, dili pa igo og kuwang ra kaayo ang ilang municipal funds pagtubag sa panginahanglan sa mga mulupyo nga apektado sa bagyo. Naguna nilang gikinahanglan tubig mainom, pagkaon ug mga housing materials. Sa funds para sa kuan di gid kaya sir. Di gid na kaya beyond that imagination. Mao nang we need the support of the business sector, government, national, labi na sa national o labaw sa tanan kanang sa Department of Agriculture, DPWH, sa DAR nga matabangan ang among mga infrastructure diri. Para pod sa DE pod nga matagan mi og pangabuyan. Naguulman sa nahitabo apan mapasalamaton ang mayor nga luyo sa kadaot sa ilang lungsod, zero casualty sila sa pagkusukuso sa bagyo. Sawa pa maglandfall ang bagyong Tino, mipatuman dayon ang lungsod og forced evacuation sa mga nagpuyo sa delikadong lugar. Gigamit ang mga otoridad labi na sa mga pulis sa pagpatuman sa forced evacuation sa mga tao ug naghatag kanila og kaayuhan. So pasalamat na lang gyud mi nga zero casualty mi. So medyo record breaking, zero casualty unsa slight pa gyud kaayo ang na-injury namo. Sus isolated pa gyud. Gamay rang unya ingon ko posible de gyud no nga may zero casualty with the help of everyone no. Samtang pinaspasay karon ang pag-ilis sa nabali ug nangatumba nga mga electrical posts sa lungsod sa Abuyog. Naabtan namo ang mga personnel sa electric cooperative nga nagtinabangay sa pagpabarog sa mga bag-ong poste. Hangtod kagahapon sa hapon, 5 na ka mga poste ang nailisan sa ilang mga personnel. May mga obstruction. Di naman makakakongkita sila. Kung libre, bisan napulo, bis 15 kaya, bas 20. Basta, wala obstruction. Pinaspasay usab ang DPWH sa gipahigayon nila nga clearing operations. Human sa bagyo, usa sa labing apektado sa mga debris ang mga agianan sa may Abuyog ug Silago Road. Gahapon after sa katong onslaught sa bagyo, ang amo target gyud ayon maka bisag one lane pasabol lang okay na. Pero karon pagka second day karon kinahanglan makuha na gyud ma two lane pasabol na.
Falling debris gyud, kahoy. Sa uban nga mga lugar dinhi sa probinsya sa Leyte, ingon man sa Southern Leyte Province, hangtod karon doon na pay wa pa gyud ma-restore, mabalik ang ilang linya sa kuryente, lakip na sab ang ilang supply sa tubig, labi na kay dunay uban nga mga waterworks systems nga nag-agad sab sa kuryente para ma-generate or mo-power niini. Hinuon ses tandi ni atong day 1 sukad sa pag-igo sa Baguio, ubay-ubay na sab ang mga kalungsuran nga na re-energize na pagbalik. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.